Okay, sir. Okay, copy, sir. I-prepare sana ko mga tao, sir. Okay, copy, sir. Copy, sir. Within 2 weeks, sir. Within 2 weeks. Okay, copy. Wala gining duha. Maorga po sitwasyon. Gahapon, maorga po ng pormahan eh. Sabay pa mo sa kuha gabi eh. Lingaw, takay mo. Amalay ka. Ay, 6-6 ko gabi oy. Arapit. Sa kapalong permiro. Palong ra, moro panghambog nimo. Sa permiro pa na. Tulo akong gitinahan gabi eh. Tulo. Pahaman, binuang. Nuang, kakaya, balik katulog ng lawas nimo. Pakita mo na kasi ebidensya. Sinabi, Oh, nadiri. tuon, kita ebidensya. Ang ebidensya oh. Tanawa. Kay pag mao ni ikuan mo. Nalingaw mo May kuan. pag-ipuli nimo ni mong sudlo ng imuhang rugby dire. Lingaw pa kani. Mura kung nitsupa Grabe. siya mong utin, ubiyan ko ibutang kay simut-simuto na Kalami. Wali pa ko nagmahin nga wako kasabay nimo gabi eh. Ano naman, naabot yung planet ni Mick gabi, gipatay na ko si Piccolo. Wala gid na lagi. Napanuhutan na gid ni. Patay lagi na ko si Piccolo gabi sa planet ni Mick. Kalduula ng kapalong Asunsyon, Tagum, Santo Tomas, kaduula na. Wala nila ang trabaho ni Planet ni Madiwanan. Mick ko gabi, Kuya, buli patay yan. si Piccolo. Kuya pala yung kuan niyang sayali ay. Kay Lahi lagi yung kalipay, mapatay na ko si Piccolo. Lipay, nagkaayo ko, lagi. ang ako Trabaho niyong duha ba? Ang ani nga trabaho maabtan ang sira ni bulyaso. Buntog na butaan eh. wala man tay tirada karon. Nganong mahadlok man guys, sir? Di man to ang ay kadlukan, kisilahis man to. Kasi sila is. Makirnil ba dito dili to gahi. Tinuod. Pirnil lagi, pero di ang... Ginito sa IB! Prepare! Good morning, sir! Good morning, sir. Morning, Ginito sa IB! Formasyon! Sir! Yes, sir! Hello, sir. Good morning, sir. Oh, sir. Nag-retrainee ko sa Kininto sa IB, sir, kay na may plano lagi nga nag-message ako nga naipapakyaw nga gira. Naipapakyaw, sir. Naisa mo ada, sir. Ipadala lang diri, sir. Unsa man nga kon, sir? 400 sa IB. Okay, sir. Ipadala lang diri karon, sir. Kay para ma-appeal lang po na ako nag-retrain eh. Okay, sir. Copy, sir. Copy. Sir, good morning sir. Ako tong ipadala ni General Bursi sir. 400 IB sir. 400 IB. Yes, sir. Ikaw ang ipadala ni Sir Bursi dire. Yes sir. Asa mo ka nakabase karon? Asunsyon Biner sir. Asunsyon Biners. Yes, sir. Sige. Sige. Diri ka. Plastar. Sir! Excuse me, sir! Suggestion lang, sir! Maura maghapon na itong patakaran nga dili ta mag-uniform? Maura gihapon atong patakaran, why na usab sa atong patakaran? Kay kita ang secret weapon sa Pilipinas. Gapamakyaw tagira. Mao nang di na kinahanglan nga mag-uniform ang Kininto sa IB. Private first class Ryan Mapalad, balita na ako. Sige ka rugby. Sir, no, sir! Ubuhay mo sinina. Ubuhay mo sina. Sige ka rugby, balita na ako ba? Piti pag-addict ni mo rugby. Sir, no, sir! Sige ka rugby, plastar. Pulpural Japit Dago Kabinis, balita nako grabe ni mo adik og kining chiksik karon. Si kinsa lang imong pagbirahan daw. Sir, no, sir! Buhay mo sinina palihog. Perti ni mong pag-adik og chicks ha. Plastar. Balik! 400 IB, ikaw ang ipadala ni General Burse dire. Sir, yes sir. Asunsyon Biners, Yes sir. pakihubo daw ko. Gahi og budigan ni mga Asunsyon Biners. Hubo daw sila na palihog. Pastor!
Plastar, plastar. Kalasing. Sir, yes sir. Sige man daw kagiinom tanduay na gisundog mo ni Musboy Maoy. Sir, no sir. Huboy masakit, huboy masakit. Gisundog nagsigi na pitin na pag-adik o tanduay ba? Ano pag-adik o tanduay? Plastar. Plastar. Ligon nga pong kayo, masigig-sigig inom tanduay. So karon kay na-testingan naman ako nga ligon pag yun kay magbudiga. Testingan ako ang inyong kaabtik o lawsi naman kay maglihok god. Munang karon. Sige, trainingon ta mo. Sige, kamang. So karon soldier. Formation. Escotas. 1, 2, 3. Sige. Walay katawa. Walay katawa. 6, 7, 9, 10. Formation. Walay katawa. Katawa sa kininto sa IB. Kaya ang kininto sa IB seryoso gina siya kay secret weapon ta. Yes sir. O karon, tusok ulo, mag-ihap mog pulo. Mag-ihap mog pulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So karon soldier kay nakita nako ang iyong abilidad. Wa gyapon mausab. Moy akong nahiringan wa gid mausab. Munang karon sa tubig taron magtrene og patasan ay gutong kay ang atong unang atake sa tubig ta mag-agi. Ang taas og gutong maoy mahimong captain sa kininto sa IB. Yes sir. So karon. Suwayan na to og kinsay taas og gutong. Sige. Patasan ay gutong. Play. Patasan ay gutong. Oy, katawa. Automatic. Kalasing ang mahimong kapten. Okay, saka. Saka diri, saka. Sira minimo. Na, saka. Kondisyon. Lastan.